Hello everyone! I'm Michelle. I'm a Filipino nurse living in Australia. So, itong episode na to is me going to work. So, come spend the day with me. Kanina, niabot na ta sa trabaho. So, magsayudyog ko sa trabaho. Always early. Tas mga pikudaan or magtsaa. Libre man pud ang kape o breakfast. And magmuni-muni, mag-listen sa music. Mag-mindset na ko na mabisi jud ko. Because I believe life is your mindset. Kung mag-mindset gali ka og tanang buhaton nimo sa imong kinabuhi, very easy lang. Unya, dali lang. Unya, pag-abot sa mga obstacles, no? Dali ra dayon ka ma-discourage. So, mindset lang jud. Good mindset, positive mindset will get through all the day. Tuo pod mo na ako. Bitaw, oy, positive mindset lang jud ta. Unya, pag dali na ko kay, happy na ako mag-start to work. 1 minute na lang. So, my work today is from 9:30 to 6:30 p.m. with 2 breaks, 1 20-minute and 1 30-minute break. Agoy, grabe. Kaya ang work karon, oh my God. So anyway, this is my first break. I started at 9:30 to 6:30. Tapos first 20-minute break na ko is at 12:30. Unya, kay 12:30 man, so nag-lunch na lang ko. Tsada po ni Diri, kinapos sila free na lunch, lamit kaayo. Kay kabalo na ba kaning nursing, kawata kabalo, mabisi di ay tadi, nataka-break. Sus kay, dapat ta pa manong ko'y 30-minute break. Wala na jud ko naka 30-minute break kay busy jud kaayo niya, naka overtime pa jud ko 1 hour pa jud. Just ko Lord, abi na akong na full moon ba kay toxic ako mga pasyente, wa jud ko kasabot. Miskan ka ng break na makaginhawa ka, makainom kag tubig, makaadto kag toilet, wala jud ko nga na break. Pero it's not everyday man pod. Grabe jud ning nurse ta, no? Nga naman good nurse pod ko, oy. So, mao na ni, nakauli na ko. Smile lang ko. Para di mailhan, nag-iupak pa na ito ganina. So, pag uli pa jud na ako, kay kanay akong neighborhood, kay kuan kini siya, daghan kay mga activities ba. Na may chatchela karon. Giawat-awat nilang Coachella good. Di jud Coachella good, kanang mga activities lang. So, nalingaw ra pod ko. Yeah, mo na akong nawong, wala pa na inom og tubig. 7 hours na, way inom-inom og tubig. Kanabay tong kamatyuno na jud kay ka, pero sige na lang jud. Smile lang ka, uli lang gihapon. Mo po siguro ning nindot na trait pagka Pilipina. Kay mga Pilipino, resilient kayo niya, positive jud ang mindset. So, pag uli na ako, may gali po niya akong bana, gitagaan ko niya wine. Mura na siya mga inday, ug mga dudong. Sa sunod na sad ha. Kung gusto mo daghan pa yung mga video, click like para makahibalo ko. Bye-bye!